Saan ka babangon? O para kanino ka babangon? Nganong sa'yo magyug ka alas 4:30? Para sa sugod nagpiyong-piyong mata eh. Ha? Kasagaran na to, o dili man siguro, no? Kasagpapnay mga pipila. Human sa misa, asay mahitabo. Sige, nagpagawa sa cellphone. Nya, asa i-post, kisa mahilig to i-post, ani? Asa i-post? My day. Day 1. Misa de Gallo, Deca Homes. Diba? Nya, nindot kaayo ang gisuot. Kung sana, oo. Ayaw hagit lagi. Oo, titi. My day. Simbang gabi, Misa de Gallo. Unsay nakita, unsay nakuha sa pagsimba? Picture. Iwan. Maura. Mauna ang kasagaran na to. Kamo, dili mo inana. I hope so. Unsay tuyo na to, of course. Wala pa nato na yan. Giandam nga nindot kayong dayan-dayan. Pero doon ay halos na makumpleto. Giandam na. Pero naapay kuwang. That is the theme of our Advent. Nga kinahanglan, mangandam ta. In this day 1, 9 mornings, nganong 9 man, nganong dili 8? It's because, why? Ask me why. Gamaya rin yun. Ask me why 9 mornings. Di day ko. Alam diya. Nga nung wa mamukibaw. Ha? 9 mornings kay 9 mornings na magtiplag si Kwati. Dili bitaw. Exactly. It is because Mary was pregnant for 9 months. 9 months siyang nagsabak. So, 9. Very significant ang 9. Mauna, 9 days sa tang mangandam para sa pag-abot, kinsa? Ni Kristo. So, kining atong pagtukaw, pag-andam, dili ni para kay mag-selfie. Para kang Kristo sa umaabot nga Pasko. So, andam na mo. Andam na maganing Christmas tree, dagan ng gabitay-bitay, nagsiga na mangganing ato ang Advent wreath, ang mga candles. Okay? So, diri ang choir, kung sa'yo nakabutang sa ilang sanina, Jesus, my friend. Wow. Migo di ay. May pamumigo. Kita mo? Inana. No? Daw suod, daw duol na kaayo si Kristo. Pero again, giingnan kita sa atong pagbasa. Kinahanglan sundon nato ang hustisya o buhaton ang matarong. Justice will prevail. No? Ang katarungan o ang matuod. So mao na nga niningunang simbang gabi, atong bantayan ang atong mga mata nga dili mag duka. Hustisya kana para sa atong Ginoo. Sa atong ebanghelyo nagpahimangno kanato sa pag-abot sa atong Ginoo. O gipahimangnoan kita na gipadala kaninyo ang sinugo ngadto kang Juan og misaksi mahitungod diha sa kamatuoran. So, ato lang na klaruhon mga igsuon, na kinahanglan tang mo saksi. Dili man nato makita si Kristo visible in our naked eye, apan mas makita unta nato sulod sa ato ang kasing-kasing. Naaunta ang tinuod nga presensya sa Dios.
Sa panahon nga mutungtong ang buwan sa Disyembre, sa panahon nga maggilak-gilak ning mga unsa na mga suga. Unta dili na to masud sa una-una ay Pasko na, ay daghan ng mga sale sa mall, ay wala pa ko'y bonus o nahurot na akong bonus. Kung dili labaw sa tanan, no? Kumaingon mo, oy, simbang gabi magsugod na. Misa di kali, alas 4:30. Pero ang atong ginauna, sulod uta sa atong kasing-kasing, excited na ko sinati sa presensya sa Ginoo kanako sa akong kinabuhi. Kung hinumduman ninyo atong balik sa audit, one day, no? Day 1 lang na, So, ang day 2 hangtod day 9, wala. So, wala na angkon inyong mga wishes. Kaya wa man di ay. No? Taphaw nga panguna-una. Bisan pag di ka musimba, ang gugma sa Dios naa nang daan kanimo. Bisan paggahi kay kang utok, bisan buluyagon kayo kas katilingban, naa na iyang gugma dugay na siyang nagbitay sa krus alang nimo. Tungod lang anang 9 mornings. Yes, that is very significant. Pero more than that, mas dako ang gugma alang kanatong tanan.